Numero 1. Tatak Aremen. Mga tinahod nga tigpaminaw, sa miaging Domingo, sa atong dulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, atong gisaulog ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Og nahimo natong topiko sumaong adlaw ang maong adlaw gayod. Ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga mao'y hinungdan nga kanato mga Kristiyano mauni ang atong gibalaan nga adlaw diha sa usa ka semana. Sa atong nahibaw-an nga niadto sa Old Covenant no daang kasabutan, ang gipili nilang adlaw nga balaan ingon nga ikapito, mauman ang ikapito kaadlaw sa semana nga mao kanang Sabado o Saturday. Mao na ilang gipili. O kanatong mga Kristuhanon ang Domingo na. O karon ikaduhang Domingo na no sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Diha gani no sa atong pagbasa diha sa misa, dili gyud kalimtan pagbasa ning tudling sa Biblia kining sa San Juan 20 tudling 19 ngadto na sa unahan nga matud pa diri sa 19 timan-an biya nato nga sa Juan 20 bersikulo 1 og sa musunod nga mga bersikulo mabasa man nato ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nga natunong gayod sa adlaw nga Domingo o unang adlaw sa semana. Gani maingo matud pa sa usa ka pari nga batid pod aning kasulatan, miingon siya nga kung alang sa mga Kristiyano Sabado paghapon no ikapito ka adlaw sa semana ang ilang gihimong pagbalaan, itunong unta ni Kristo ang iyang pagkabanhaw diha sa Sabado. Di ba? Pero kay
Domingo man, mabuti pa sabot, kinahanglan ato gina siyang balansi huna-huna-huna-huna na to. Nga nung gipili mang yun niya ang Domingo instead nga Sabado, nga unta ang Sabado mauman ang espesyal nga adlaw sa pagsimba alang sa mga Hudyo. Unya, Hudyo guto ang atong Ginoong Jesucristo, di ba? Pero nga nung gipili mang yun niya ang adlaw ang Domingo nga diha siya mabanhaw. O guniya, nagpakita siya. Human siya mabanhaw sa adlaw ang Domingo, ang sunod niyang pagpakita. Dili gihapon Sabado, Domingo gihapon. Muna niya, basa ko na to, mao niya ang Ebanghelyo karon. Juan 20:19. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlawa, nga maoy unang adlaw sa simana, sa ato pa Domingo, nagtigom ang mga tinunan. Nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila og mingon, mainyo ang kalinaw. Natanawa. Ato gining sabton, gamito na to ang kaalam kay naarabas basahon sa pinadayang nga gamito na to ang kaalam. Kung ang halandumong adlaw alang sa Kristyanismo, mao paghapon ng ikapito ka adlaw sa semana kon Sabado, Saturday no, in English. Ngano man, sa pagkabanhaw sa Ginoo nga natunong og Domingo, niya pagpakita niya usub Domingo gihapon. Unang adlaw semana. Niya nagkatigom ang mga tinun-an then kalit gyud mitungha si Kristo magpakita. Nganong dili man ni Sabado. Kung ang halandumong adlaw sa mga Kristiyano, ikapito ka adlaw sa simang naghihapon. Sa debate nga atong gi kaatubang ni atong Marso 29, wala man ato supaka nga kanang ikapito ka adlaw sa simana nga Saturday o Sabado, mauna ang gipatunong sa mga Hudyo sa ilang ikapito. Kay sumala sa balaod, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay, o mauna nga gipili nila nga unang adlaw sa trabaho kana mang unang adlaw sa semana nga gitawag na tug Domingo, mauna nga di kita mulalis nga ang ilang Sabat igbabahulay kana gyung Sabado, no? Sa debate wag yung kumulalis anak sa akong kaatbang, no? Nga kanang ikapito kaadlaw sa semana mao kana ang jiwi Sabat. O kana girespeto po ni Kristo, no? Nga nabatasan niya nga mag-apil-apil yun sa igpapahulay sa mga Hudyo nga ang tumong niya pagrespeto o makasangyaw. Pero dili yun tang kabasa diris Biblia sa bagong tugon nga nanudlo si Kristo nga ang mga Kristiyano obligado gihapon sa pagbantay anang sugoa. Ikapito ka adlaw semana. Lahi manguna good nga pag-asabto na to kung nabatasan niya nga mag-apil-apil diha sa tigom sa mga Hudyo sa ilang simbahan. Dayon sabto na dayon nato nga sabadista na si Kristo, dili po na ingon ana no nga inanaon na to pagsabot kay sa atong nasabtan ingon ana man ang pagsabot sa atong mga igsuong Seventh Day Adventist, no? At tungod kay nabatasan ni Kristo nga magrespeto siya sa igpapahulay sa mga Hudyo, ingno na dayon nato nga mauna ang balaang pagkatigom sa mga Kristiyano. Unang-una no, timan-an biya nato nga kadtong sinaguga nga sudlan si Ginoo, dili biya to simbahan sa mga Kristuhanon. Simbahan tos daang tinuhuan mga Hudyo. Okay, niadtong higayon na bag-o pa ang katiguman o simbahan ni Kristo, wala pa man sila kaugalingon nilang simbahan. Ang balay-balay ra manggali sila magkatigom. Sama aning atong gibasa sa Juan 20:19. Nagkatigom ang mga tinun-an o adlong Domingo. Mao ni tinuod nga tigom Kristiyano kay puros mga Kristiyano ang naadri, no? Sa Buhat 20:19.
Kay kadtong mag-apil-apil sila no ni Kristo, bisan pagali silang San Pablo, mag-apil-apil sila sa tigom sa sinagugas mga Hudyo. Dili man to tigom Kristiyano. Tigom Hudyo man to nga mo-apil sila. Nya dili nato pagasabton nga mauto ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyano para sa rigo namo diri nga mga Catholic faith defenders. Nabatasan man po namo matag Sabado nga magsangyaw medias plaza. Makiglantugi mi sa mga dili mo dawat sa tinuray yun Kristuhanong pagtuo nga maoning gihuptan sa Katoliko. Mauna, nabatasan namo matag adlong Sabado nga magsangyaw mi, pero dili mi mga Sabadista. Di ba? Kailain man yun ang adlaw sa panagtigom namo o Domingo man yun, no? O ingon ana po, dili na to pagasabton nga kung si Kristo o si Pablo mag-apil-apil ya sa tigom sa mga Hudyo ya sa ilang simbahan, sinaguga, sabto na dayon nato nga mga Sabadista ni sila. Dili. Kay sa miagi na kong Sibya, sa maoghaponing Timaha, oh, bisan ako, no, kung inbitahon ko o tagaan ko o higayon sa ato mga eksoong Seventh-day Adventist nga ila kong inbitahon ya sa ilang simbahan matag Sabado, o kung pwede pa lang no nga ila kong paistoryahon dia amo ana gigom sangyaw samas gibuhat nga nabatasan ni Kristo og ni San Pablo. Mo ana ako pero dili ko Sabadista. Ang akong tumong aron lang sa pagkabig o pagsangyaw nga sila unta malamdagan sa tinuod yun nga tibuok pagtulon ang Kristiyano. Mo na. Kay kung atong istudyuhan ang Biblia, ang panagtigom yun nga tinud-an na yung Kristiyano, pres aning atong gibasa ron. San Juan 20:19, wagi na ipondre nga dili Kristiyano. Puros yun yung mga Kristiyano, mga tinud-an gun eh. No? Maniyan basaho na to. So pagkakilom-kilom na ni atong adlaw, nga mo'y unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinud-an o gitrangkahan nilang pultahan kaya nahadlok man sila sa kadaguan sa mga Hudyo. Una aray ni sila sa balay ng katigom. Wala dito sa sinaguga. Nga naman, kay katong sa sinaguga, dili man to ilang simbahan. Dili man to simbahang Kristiyano, simbahang Hudyo man to. Mauna nga kung musulod sila dito, ilagi pong itunong o unsay adlaw sa panagtigom sa mga Hudyo. Di ba? O pero lahi na nga tigom. Kung mag-apil-apil man sila tigom nga Sabado, dili na kaugalingon nilang panagtigom. Ang kaugalingong panagtigom Kristiyano, parehas aning atong gibasa ron sa 19. Nga adlawng Domingo, oh, muni, gitawag na to, no, diya sa atong guide sa mga basahon, gitawag na to ng ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, o Second Easter Sunday. Okay, ang unang Easter yun, pagkabanaw sa Ginoo, katumang miaging Domingo, no? Di pagkasunod Domingo, mauni nagpakita si Kristo sa tigom di as balay sa mga Kristiyano. Dili ni mga, dili ni tigom Hudyo ha, mauni tinud-anay tigom Kristiyano nga natunong yung Domingo. Okay, kung Sabado pag yun ang adlaw po nagtigom sa mga Kristiyano, kung ano mang dili man ni Sabado, ano man naging Domingo ni. O muna, then nahinumduman ako nga murag nakadungog ko nga doon na sila yung komentaryo anis ato mga igsuong nahimulag. Ang ilang komentaryo nga dili man na tigom nga kanagsimba ko no. Kay nangahadlok mo na sila. Naba ko no'y nangahadlok nga mayong kag nagsimba. Oh, kay nanghadlok sila sa mga Hudyo, munang gitrangkahan nilang purtahan sa ilang pagtigom. Dili ko no nga, dili ko no na pagsimba. Kay nanghadlok man sila. Okay, kita ko nung mga Katoliko ron kung magsimba ta, eh dili man ta nanghadlok, wa man ta nanghadlok. Nagkahinumdum ko nga ilan ang gisgutan nga tungod kay nanghadlok sila, ilan na dahing gikonklusyonan nga wala sila magsimba ani sa Ginoo. No. Mayong diman ana to mga igsuon nga ang maong argumento usa ka argumento nga kanang gitawag na to subjective argument. Na unsa man ang subjective argument? Kana bang imurang pangagpas tungod kay nang hadlok sila ato na dayong diretsoon pagsabot nga wala gina sila magsimba anang adlaw sa Ginoo. Wala gi sila magsimba. Kung moingon ka nga wala sila magsimba, pwede po na to pangutanon sila
naaba dai mabasa din hinga wala sila magsimba Ginoo aning higayon na pagpakita sa Ginoo. O di po sila kabasa kung pangutan-on na to sila nga tungod ba kay nangahadlok sila anang adlaw, adlawng Domingo, proiba na ba na nga wala sila magsimba sa Ginoo anang adlaw? O di ba? Oo. Gani, kung gamito na to ang subjective argument po sa Katoliko, dili mabasa litra po litra, para nako, diri ko mo tuo sa interpretasyong Katoliko. Kaya bisan pa kung dili mabasa ang pulong simba diri, masabot yun na to ang mga tinunan sa ilang pagtigom aning adlawang Domingo, nagpakita si Kristo, siyempre unsa may ilang buhaton, magtanga lang sila, wa sila buhaton ng pagsimba. Nga si Maria Manggali, no? Basahon na to dia sa Mateo 28, adlong Domingo, 1-9. Nagsimba sila ni Kristo. Nga to kong basahon, no? Ani ang mga igsuon, no? Atong basahon ni Mateo 28, ato ning basahon gikan Dios bersikulo 1 ngadto sa 9. Kaya gihisgutan diri ang adlong igpapahulay sa mga Hudyo, no? Wa gitayo ilalis ani, no? Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay, no? Muni igpapahulay sa mga Hudyo. Sa pagkakaadlawon sa adlong Domingo, si Maria, timana na to ha, sa pagkakaadlawon sa adlong Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Timana anbya na to adlong Domingo ni. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Sumala gayod sa iyang giingon, dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo, busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok." Oh.
Una galion, hadlok galis ladre. Pero atong basahon sa unahan, tungod ba kay nahadlok? Wala ba'y pagsimbang gihimo dire? Ania, basahon ko sa unahan. Dili sa utso. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinunan, unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw maguban kaninyo, di ba? Mao ni ang pulong sa Ginoo katong gibasa po nato ganina nga adlawng Domingo nagkatigaw mo ang mga tinunan, no? Human second Sunday of Easter, no? Kay nabanhaw si Kristo Domingo man to, di pagkasunod Domingo nagtigaw mo ang mga tinunan din kalit tungha si Kristo. Ang pangutan na nganong di man Sabado, anong Domingo man eh. Dahil ingon si Kristo, ang kalinaw mana kaninyo. O parehas po na niyo. Eh, nahadlok si silang Santa Maria, matod pa diris versikulo 8. Midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok. Uban ang dakong kalipay, tanaon ko na ito gulay pa wala ba'y pagsimba diri nga gihimo tungod kay giubanan o kahadlok ang ilang gibati diri. Nanagan sila aron pagbalita sa iya mga tinunan, diri versikulo 9. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, ang kalinaw maguban kaninyo. O miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Na tanawa. O dili tinuod ang giingon sa ato mga igsuon nga wag yung kunay mabasa sa Biblia nga sa adlawng Domingo gisimba si Kristo. Mingon sila nga ana, wala man na sa simbahan, Brad. Okay, niining panahon na wala pa man sila kaugalingong simbahan, ani. Kay bago pagod ang simbahan ni Kristo. Doon na may simbahan, magitawagali na nila ang sinaguga. Ang simbahan man na o sinaguga man sa mga Hudyo nga mag-apil-apil po sila matagadlong Sabado. Pero sa ilag yung kaugalingong panagtigong, balay-balay, regina. Sama itong gibasa na ito sa Juan 20:19, di paras karon nga ang mga Kristiyano, kita, no, Kristuhanong Katoliko, na naman tayo kagalingo na itong simbahan. O panahon sa bag-up ang simbahan ni Kristo, balay-balay rin sila magtigom, kaya pa man sila kagalingo yun nilang simbahan. Kaya kantong sinagoga, simbahan man ito sa mga Hudyo. Niya lahi biya ang grupos mga Hudyo o grupos mga Kristiyano. Muna nga atong ipangutana dayon sa tigom sa mga Kristiyano, kanagyong sila yung magkatigom o unsa man yung adlaw sila magkatigom na atong gibasa Domingo. O kini gani o naaraganis gawas. Si Kristo nagpakita dayon maong pulunga. Ang kalinaw maguban kaninyo dayon unsa man dayon sumpay. Nagtanga ra ba? Walay gibuhat ng pagsimba? Nilioy. Giingon dire. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Sa ato pa dahi masabot na to. Nga kadto pong mga tinunan nga nagkatigom sa adlawng Domingo diya sa balay gito kay gitangkahan man. Huh? O nahadlok sila. Nga nung nahadlok man sila tungod kay nadlok sila sa mga kadakuan sa mga Hudyo. Kay ang giilang gamhanan sa mga panahon, kini man yung mga Hudyo nga na ilalong pagyod sa daan yung kasuguan, ang itawag og Jewish religion, og mo maputo sila responsable gani nga napatay ang atong Ginoo, mao na niya, dili na ito pag-asabton nga kumo ng hadlok sila, wala sila magsimba. Kay si Santa Maria, kalipay uban sa hadlok, sa adlong Domingo, iya man laging gisimba si Kristo. Naadya, Mateo 28:1-9. Huwag niya, balikan yun na ito ni Juan 20:19. Muhatag sa kuning yung example. No, muhatag ko niyo example. Dili sa tanang mga lugar ron sa kalibutan nga wala nay mga pangluto sa mga Kristiyano naagihapon. O, sa ato diri sa atong lugar diri sa Dipolog, diri sa Pilipinas, ang Kristuhanon nga relihiyon, dili lang gani kay Katoliko, bisan pa ang mga Protestante, Iglesia ni Cristo, guban pa,
Wala na may panglutos, libre naman kita, kinaman tayo freedom of religion. Pero naay mga lugar sa kalibutan nga hangtod karon pigot kaayo. Ginalutos paghihapon ang panagtigom Kristiyano. No, kaya balo mamo, labi na sa Middle East. Na nagali ko'y kaila nga nagtrabaho dito sa ilang kong maghingalag lugar ha, para basig masakitan ang atong mga igsuon nga hingtungdan. Ngayon mga lugar na sa Middle East nga gibawal ang Kristiyanismo diha. Unya, katong akong kaila, abi nimo pag-uli niya di rin, tingala ko ba nga ang iyang rosaryuhan, di nimo maklaro yun sugtan o rosaryuhan ba, kay murarag ka na bang pisi. Kay ang ila di ang pagbansay silang pagtuo dito, tapig-tapig, kay nahadlok sila, kay kung masakpan sila nga, magdalag Biblia, then mag-ampo silang kanang pag-ampo nga Kristiyano, lisod kayo, no? Lisod-lisuron sila, no? Delikadong masakpan sila, no? O dili pareha sa ato diri nga ang atong pagsimba, libre yun, no? Why mo lutos na to, di ba? Pero naapagihapo yung mga lugar nga gibawal ng Kristiyanismo, kaya ang ilarag yung pagtuo mo, yung gusto nila yun ipasunod sa mga tao. Hmm? Siguro, kahibalon na mo kung siya buot na akong ipasabot, ana, no? Mm-mm. Pero tungod ba kay nanghadlok sila, pananglit, mag-rosaryo sila, anang ilang sa balay, gitrangkahan po nila, kay mahadlok sila makitan. At tungod ba kay nanghadlok sila, sabto na nato nga wala sila magsimba. Nga, naamang gali, no? Hinumdum ko nga, naato'y lugar sa China, no, dugay-dugay na ninahitabo nga gibawal lang kuan kanang gihapong Kristiyanismo. Kay katong lugar ra ang gipahari kanang walay pagtuo sa Dios pa, atheism. Mao na. So ang pagsimba sa mga Kristiyanos tapig-tapig gihapon. Kay mahadlok man sila makit-an. Kay kung makit-an sila sa authority adtong lugar ra, delikado man sila. So ingon ana nga tungod ba kay nanghadlok sila sabto na nato nga wala na pagsimbang gihimo nila. Gani kung atong sabton sumala sa pagsabot ng Katoliko, ang tao kinaiya man niya nga mahadlok, di makauna-una maginoon siya pagsimbas ginawa na kay nanghadlok ko siya. Muna nga kung Katoliko mo mo-analyze aning Juan 20:19, dili kita kaingon nga wala magsimba ang mga tinunan ani, no, adlong Domingo man eh, ni Kristo. Gani, maparalil na ito ni, mapakasama na ito ni, dito sa Mateo 28:19 nga si Santa Maria, misimba sa Ginoo sa adlang Domingo. Dili lang noon simbahan, kay unang-una, wa man puto sa simbahan, pero nagi mabasa nga sa adlang Domingo gisimba si Kristo. Pagsulti ni Kristo nga ang kalinaw managa ninyo. Nga maumang gihapon diri sa San Juan 20:19, nagtigom ang mga tinunan tungod sa ilang kahadlok, dili ni sabto na to nga wala sila magsimba sa Ginoo ani. Kay bisan dili mabasa ang pulong simba diri, mas makatuo man gyud ko sa pagsabot ng Katoliko nga nagsimba gyud sila sa Ginoo ani nga lawa kay nagpakita gud ang Ginoo. Sama nga nagpakita ang Ginoo ngadto ni Santa Maria katong sa Mateo 28:19, gisimba man gyud niya ang Ginoo sa pagpakita sa Ginoo niya adlaw mandong Domingo. Nya kini, tungod lang kay walay mabasa diri litra po litra nga pulong pagsimba nga nagsimba sila ni Kristo aning adlaw, dili na ta mo moingon na dayon ta nga wala gi sila magsimba. Yun sa nato pagsiguro, naarabay giingon, actions speaks louder than words. Ako diri man gyud ko sa pagsabot ng Katoliko nga bisan dili mabasa ang pulong gasimba sila ni Kristo diri, pero masabot gyud nato gyud ngano man kay unsa man ilang buhaton sa pagkakita nila sa Ginoo adlong Domingo. Alang-alang mingon sila, dili may magsimba ni mo Ginoo ha, kay di man sa Badoron. Wala po giingon diri. Niya mo gyapon, no, mainyo unta ang kalinaw, no? Kanilang pulungan nga mainyo unta ang kalinaw, dili sila mo react pag pagsimba sa Ginoo ani. O mauna nga. Diyan mga igsuon, o sa pagtuong Katoliko, bisag dili mabasa ang pulong nagsimba sa Ginoo ani nining adlawang Domingo, di sulod sa lawak nga gitrangkahan kay agi lagi silang kadlok.
kung Katoliko mo'y musabot ani, dili gyud ta kaingon nga wala gyud magsimba sila sa Ginoo ani, tungod lang kay dili mabasa ang pulong simba. Kay parehas ra guna sa ako pong gi-example sa plaza nga musulod ko sa among simbahan, mo ni kanunay na kong ibalik-balik. Musimba ko, sulod simbahan. Pero wala ko nag-istorya sa mga tao nga musulod ko sa simbahan na kay magsimba ko. Wala ko magtabi nga, oh, musulod ko simbahan kay magsimba ko. Oh, ditsura akong sulod. Pero akong buhat, nagtugan nga nagsimbag yun ko. Kinagampo mo ko na sulod simbahan. Oh, nagampo, nagsimba ko sa Ginoo. Pero wala ko manabi nga musulod ko sa simbahan kay magsimba ko. Oh, pero paggawas na ko, ipangutan ako na kung sa mga kasulod ya simbahan, yung kung nagsimba. O, tingali mo, ingon tong nangutan na nga, di may mutuo kay wa man ka mag-ingon nga sa imong pagsulod ya simbahan, magsimba ka, wa man ka mag-ingon nga magsimba ka. O, parehas ba ana ba? Tungod ba kay wala ko magsulti nga magsimba ko, wala yung ko magsimba sa sulod? Di rin mo po ni, dili punta ka ingon nga wala magsimba sila ang mga tinunan ni Kristo aning adlaw. Kay unang-una, unsa man dai ilang buhaton pagkakita nila sa Ginoo, alang-alang moingon sila Ginoo, di man ron sa bado, di may magsimba nimo. Di masabot gali no nato sabas gibuhat ni Santa Maria pagkakita niya sa Ginoo sa adlawng Domingo kay nagpakita siya sa pagkabanhaw, ani simba siya ni Kristo diretso insikida. So masabot ra pud nato dinhi nga bisan dili mabasa ang pulong simba dire. Pagkakita nila sa Ginoo, pag-ingon ang kalinaw manaka ninyo, simba gyud sila diretso automatic si Ginoo. Kay mo man ay matuuhon, kay kung wala silang magsimba but pasabot, wala silang magtuo ni Kristo. Kung wala silang magsimba ni Kristo sa iyang pagpakita aning adlaw. Unya mga igsoon, ang pagkasunod pagyud pagpakita sa Ginoo, no? Sa iya naman ang pagkabanhaw, di ba kini atong gibasa sa Juan 20:19, second Sunday of Easter man. Adlong Domingo nagpakita ang Ginoo. Na karon, kung ang alang sa mga Kristiyano Sabado paghihapon ang adlaw sa panagtigom, ngano man nga pagpakita sunod sa Ginoo, dili man Sabado. Domingo man gihapon, ani basahon nato din he. Sa unahan. Sa di pa rin ako ni basahon og tiwas, diha ba ta makaingon ba nga kita mga Katoliko, akusahan ta sa ato mga igsuon nga Seventh-day Adventist. Nga dili ko numayo ng atong panagtigom sa pagsimba nga Domingo kay wala ko no ibasihan anas Biblia. Mura bag makahinumdum jud ko ana bang giingon ba nga naabay kana bang tao ba nga ningon nga walay adlaw. Wala ko no san, walay adlaw, pero samtang nagistorya siya ana, hapit maliki ang iyang agtang, no? Sa kainit sa adlaw. Hindi lagi siya kakita sa adlaw, minsa kaharong kay agis kainit. Niyang muingon na lang siya, walay adlaw. Pero samtang nag-istorya sa ana, hapit maliki ang iyang agtang sa kainit sa adlaw. No? So, umurag inani ba nga, kung may basihan na anang panagtigom nga Domingo? Mungkin eh. Hinoon, na ay mabasa sa Biblia nga magkatigom po sila adlaw-adlaw. Pero kinilahi ning Domingo kay walay mabasa din he nga ibutang ta lang nga na may mabasa diri magkatigom sila matag adlaw, pero dili man na weekly nga pa nagtigom. Ang weekly once a week ra man gyud na nya diri si Kristo, wa may mabasa din he adlaw-adlaw nga nagpakita siya. Domingo man gyud pagka banhaw niya, di ba, nasa Juan 21 o mga usunod bersikulo din pagka 19. Una ni dadayon ang gitawag na tug second Sunday of Easter, ikaduhang Domingo, nagpakita ang Ginoo. Then ibutang ta lang nagtigom sila adlaw-adlaw. Pero wala mo pakita pagkaugma ang Ginoo. Abtan pagyug pila ka adlaw, mga mobalik pagyud ang adlang Domingo, ay ha na pud siya nagpakita. Ani ato ning basahon ragod mga igsoon. Usbo na tug basa din ilahos natus 26. Sa pag-gumaingon sila nga way basihan ng panagtigom Domingo, dili na tinuod. Kinidiay. Kaya kung tinuod nga Sabado paghihapon ng espesyal nga tigom sa mga Kristiyanos, nga ano man lagi nga di man lagi ni Sabado. Ano yan? So pagkakilom-kilom na niya itong adlawa, nga mo'y unang adlaw sa simana.
Nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadaguan sa mga Hudyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nilag miingon, mainyo ang kalinaw. Ang pagsabot ng Katoliko ani, pag-ingon ni Kristo nga mainyo ang kalinaw, automatic, unsa may ilang reaksyon? Simbahon yun nila ang ginuuan ni Adlawa. Kaya kung wala nila simbaha, tungod kay dili mabasa ang pulong simba, dawa, but po sabot, wala sila magtuo ni Kristo. Diba? Dito sa kaso ni Santa Maria, sa Mateo 28, so mabasa yun ang pulong simba. Pag-ingon sa Ginoo, ang kalinaw manakan ninyo. Tumatik din, Santa Maria, giingon dito, may simba siya sa Ginoo. Kini, dili mo basa ang pulong simba diri, pero automatic na common sense nga masabot na tuon sa manday lang itubag na yun. Kung sa manday nila yung himuon, mayon sila, adi sa minimum simba karon Ginoo, bisag nagpakita ka na mo, kay di man doon sa bado, layo kay nas tinuod, no? Muna, no, mga ikson, sa'yo, makatawa ba taan na ba, no? Tungod lang kay dili mapabasa ang pulong simba, sabto na din na ito, nga wala sila magsimba aning adlaw. Ako, di ko magkatuohan ng argumento ha, no? Kay maparalel yun na ito na hitabo ni Santa Maria. Sa kaso ni Santa Maria, naagay mabasa litra po litra nga sa adlong Domingo nagsimba siya sa Ginoo. Itong pagkabanhaw ba sa Ginoo? Oh. Eh, dire, masabot yun na ito ni kay nagpakita yun ng Ginoo, di ba? O di, simbahon yun nila, no? Isag ako naman, isag ikaw naman siguro diha, no? Pakitaan ka sa Ginoo, sa may mong buhaton, magtungok lang ka. Dili ka magsimba. O, inaana ba, no? Common sense lang ba? O, dayon, atong ilahos. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo, unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kiniugunya, gihuy pa niya sila, o giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ng ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Nasus, nasamot yun. Katuliko yun kaya ning pagtulunan, no? Kaya muwato ka sa pagtulunan sa mga dili Katoliko, bawal man ang kumpisal. Pare, di ba? O, dire, kumpisal may gipasabutan eh. Kaya ang Diyos di ay mamasaylo og sala, pinagi aning mga ministro o mga pare. Nga kung kinsa ko nung sala ilang pasayloon, pasayloon. Ang dili ko nung pasayloon, dili po pasayloon. Na sa ato pa di ay, ang Diyos di ay mamasaylo og sala, diri sa inyong covenant, pinagi sa iyang mga ministro o pare. Eh, di ba? Simple ra na, no? Sao na to? Kung dili na to isugid sa pare, na di man kung ito mapasaylo. Okay, oh, klaro dali. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ng ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Na, ritso tas ginoog pangumpisal. Nga, mamasaylo ang Diyos diri sa bagong testamento, pinaagi man aning mga ba aning mga ministro o pare. Natanawa, kung dili kuno sila mo pasaylo dita pasayloon. Sa ato pa di ay kana ding giingon sa Biblia 1 Juan 1:9 ba na nga musugid ta sa Dios. Ang buti po sa buti ha, isugid ngadto sa tao sa Dios. Mo ni pagtulon ng Katoliko at sa to pa duna da protocol. Kanang pagsugid sa Dios di din na ingon nga pag ingon nga isugid sa Dios nga wal dili gyud na to ihapit og mga ministro o pare. Kay diri tin-aw man eh, nga ihapit gyud ay sa mga ministro o pare kanang mga yung tagpasaylo sa Dios. Nawa o, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Na, ritsuhan na ipagyapos Ginoo. Nga, di man day kuno pasayloon kung dili muagi aning mga ministro o pare. Na, dili, siguro yun na to, nga dili yun mga ministro ni mga dili Katoliko ron, kay bawal man ang pagpangumpisal sa ilang ministro. Mo-apply ra gyud ni sa Katoliko, no? Niya, ako din ang ilahos, no? Kay pagpakita sa Ginoo diri adlong Domingo, pagkasunod adlaw kung naa may mabasa nga adlaw-adlaw sila magtigom, pero walay mabasa nga
adlaw-adlaw nagpakita ang Ginoo. Abtan pagyug laing Domingo, ay ha na po nagpakita ang Ginoo. Anong di man Sabado kung ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyano, Sabado gihapon. O dili man ta mo lalis nga kanang Sabado igpapahulay gyud sa mga Hudyo ug mao na gyud na ilang igpapahulay. Mingon sila nga Veritas, kung espesyal nga adlaw sa nagsimba ang Domingo sa mga Kristiyano, nganong wala man natawga og Sabat o igpapahulay diha? Mo na inindot pangutana. Ang tubag ana simple ra kaayo. Noong anuan? Ni anang higayuna, ang ilado kaayo nga igpapahulay o Sabat kana yung igpapahulay sa mga Hudyo. O siyempre, ang ilado kadtong naanda na. Alang-alang tawgon na nilag Sabat ng Domingo nga mao pagali pagsugod-sugod nila. O, implication lang. Muna nga, kinanglan atong diskubrihon no gayo na tungod ba lang kay dili mabasa nga gitawag og igpapahulay litra por litra ng Domingo, maingon lang kila dili gyud na pahulay nila. Nya nganong nagsimba man lagi sila, nganong nagtigo man lagi sila kung wala sila magpahulay ana. Ubitaw na kung akong kaat ba kung gipangutana. Na buhat 27 nagtigo man mga tinud-an, asa gipangutana ko kasa ko nang mabasa ng pulong ng pahulay diha. Ingon ko dili man explicit. Implicit akong mutpasabot. Nagpahulay sila kay masabot. Dili kay mabasa yun ng pulong pahulay diya. Iwa mo sila gatrabaho diya. Sa mga ilang gihimo diya. May manag nagdaro ba dahil na sila diya. Ngayon nag-communion man. Aubot na hanaon ka ng communion. Breaking of the bread. Buhat mo na sa pagsimba. Ah, di ba? Yan ang communion. Alang-alang may yung kag tungod kay dili mabasa o pulong pahulay diya. Ingno na lang nato nga gatrabaho na sa basaka ng mga tinunan diya. O ba na ba? Common sense pa. Magiging noon yun sa history, kanang Domingo, ang ilang tawag na dili, Sabat. No? Ang tawag nila na Lord's Day. Pero katong Sabat sa mga Hudyo, mahimong sabton po na toto nga Lord's Day po to sa Old Covenant. Kay naaman niya sa Marcos 2:27-28 nga ang Ginoo, Lord sa Sabat. So mahimog niya po na itong sabton nga kung moingon ng mga Adventist nga kanang igpapahulay sa mga Hudyo, Sabat, Lord's Day na nila, adita masupak ana. Muna gitawag na ito, Lord's Day sa Old Covenant. Pero sa New Covenant, Lord's Day, kininang Domingo. Kaya sa Hebrewanon 4:8, naghisgot naman naglaing adlaw. Nya, nabaday laing adlaw nga maurag hapon. Nya, mo-prueba man na ito ni. Nga kung dili gyud adlaw po nagtigom sa mga Kristiyano ang Domingo, ngano man lagis pagkabanas Ginoo? Kung adlaw-adlaw sila nagkatigom, kay naman po adlaw-adlaw po nagtigom, kay kita mga Katoliko naman po tayo adlaw-adlaw nga misa ron, di ba? Pero niini higayon na, kung maghisgot ang espesyal nga adlaw, Domingo gyud, ngano man kay nipakita ang Ginoo pag human sa iyang pagkabanaw, Domingo. Then sunod na po Domingo, ano ato ning ilahos mga igsoon? Sa 24, si Tomas nga ginganlag kaluha usa sa 12 ka tinun-an wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko, og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang niya sa iyang kamot. Og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. O, diri na. Human mulabay ang usa ka semana, sa ato pa, Domingo na pod. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak. Ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan. O man, kinanghadlok mangyapon sila ni. Okay, lutuson magyud ni sila sa mga kadaguan sa mga pare sa daang tinuhoang Hudyo, no? Katong magbantayan og Sabado. Oh, human mulabay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak. Usab gud sa hinungdan gud nga nanghadlok sila kay ang panagtigom gud nga giisip sa mga Hudyo kana amyong Sabado. So kung Sabado pa lang unta mahimong di sila mahadlok dagway. Kay di ta mahadlok kay panagtigom gud sa mga Hudyo di gud ta nila kasuk-an ani. Oh, pero kay Domingo man ni magtigom sila maturan mura jug malain yun ang mga Hudyo ana mayon nga ano man magtigo man mana ano magsimba mo sa Ginoo nga unang adlaw si man naman ron. O ana gyud dagway mahit posibleng mahitabo.
O, ni usap po sinong danhadlok sila kay Domingo man ilang panagtigom. O, human mula ba yung usap kasimana, nagtigom na usap ang mga tinunan sulod sa lawak o uban na kanila si Tomas, si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nilag miingon mainyo untang kalinaw. So natural pag ingon sa Ginoo ni automatic ilag yung gisimbang Ginoo. Kailang alang na magdili nila simbahaw ng Ginoo na. Wa ba day sila pagtuo sa Ginoo. Ya nainumdum ko sa akong katbang among diskusyon dito sa plaza ni ingon siya nga di mo na Domingo Veritas kay human man na sa walo kaadlaw iya bang giliteral og sabot na iningon ko nga dili ingon na oy kay ang but pasabot ana dili na naon pagsabot human sa usa ka semana ang but pasabot ana kay sa exegesis gyud nako ako man gyud ning gisubay gihaguan gyud nako ning research kay basen pud ay gusto akong katbang sus resulta sa akong pagtuon kay sakto man gyud ko no mo bitaw diri sa ang bag-ong maayong balita Biblia human mulabay ang usa ka semana. So klaro kay Idris diring hubara nga Domingo gini. Kay matud pa sa katbang dito sa plaza ningon man siya nga Lunes na. Muna akong gi-research. Lunes ko no. Pero dito sa exegesis wa gi usag yun nga nagtumbok og Lunes. Ug naa man galing lahi siguro na nga exegesis pero sa exegesis nga akong gibasa diya research na ako sa internet puros gina naghisgot og Domingo. Kay kana ako nang pag-ingon diha human sa wawo kaadlaw. Sabton ko noon na human sa usa ka semana. Wala gyud namang gali scholar mingon nga Lunes na iya ra po na. Pero sa kasagaran gyud sa mga exegesis aning Biblia Juan 20:26 Domingo gyud ni hapon. Parehas-parehas gyud atong 19 nga adlaw Domingo nagkatigo ang mga tinunan. Mo na. Noni na himong espesyal nga adlaw gining Domingo alang sa mga Kristiyanos. Then lain pa, niadtong Pentecostes. Sa pagbubo sa Espiritu Santo, kun ang espesyal nga adlaw diya sa semana, Sabado paghihapon alang sa mga Kristiyano, ngano man pong gitunong manggihapon tug Domingo? Anong di man to Sabado? So, bao namang ikson ato yun ang hinuktukan pag-ayo ha? Nga kanang Domingo gibalaan na ginos mga Kristiyano kay di hamang sila magtiguman walang nila tawag igpapahulay kay ang ilado yun nga igpapahulay sa mong adlaw kanto namang nabatasan nilang naanda nila nga Sabado. Pero makita sa ilang binuhatan nga ang adlong Domingo alang sa mga Kristiyano mao gyud ang ilag yung kaugalingong panagtigom ana gyung adlaw kay magtiguman man gyud sila og Domingo. Nga gani no ang pero atong hinumduman sige nga dili buot ipasabot. Okay, na may tagna gyud nga katong Jewi Sabat gyud pahunongon. Ay nakadumdum dai ko nga nagingon dito kay gigamit man ako tong Usiyas 2:11 nga katong igpapahulay nga daan nga natunong og ikapito ka adlaw semana na sa Usiyas 2:11 pahunongon. Nya ang mga Seventh Day Adventist na tong mga igsoon maingon sila nga wala kuno maapil ng weekly Sabbath dia. Na kung atong basahon jud ang Usiyas 2:11 wala man giingon dito nga walay apil ng weekly Sabbath nga natunog ikapito ka adlaw semana gani dito pod sa aswin ni San Pablo sa Kolosas 2:14 nga 2:17 wala man siya magingon nga except kanang ikapito ka adlaw semana ang igpapahulay tanan yo dito mga igpapahulay na pagali gi single out pagali nga igpapahulay nga nagpasabot lag weekly pero sa ubang hubad pod mga igpapahulay wala gyud exception dito. Pero ang gimin dito, siyempre katong seremonyal. Kay sa atong na-discuss na sa miyaging Domingo, seremonyal man ang pagpatunong o ikapito ka adlaw semana kay dito sa balaod, dili man specific ng ikapito, di ba? Di na ako na-usbon, kay malangan na po niya kung usbon ako itong Exodus 20:8 nga ito sa Jess. Dili na, dili bot ipasabot nga hanga
kung gipahunong na tong daan kay sa New Covenant nagisgot na maglayang adlaw no Hebrew Hanon 4:8 hindi libot pasabot nga automatic na dayon nga sa pagsugod-sugod Dios Kristyanidad nga wala na dayon nila bantay ning Sabado kon ikapito kadlaw semana no sa pagsugod-sugod pa sa Kristyanidad ila paghihapong gibantayan o girespetuhan ning Jewish Sabat no ingon sa ilan nang naandan o nabatasan kay mo naman to ilang naandan. Mao manggali nga diya sa footnote jud sa katilingbanon nga Biblia, buhat 11:27 matud pa. Ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustombre sa mga Hudyo. Oh. Ano nani? Sa footnote ni sa katilingbanon nga Biblia, no, buhat 11:27 matud pa. Ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustombre sa mga Hudyo. Kay sa bag-o palagi ang simbahan ni Kristo, labi na wa pasle kaugalingong simbahan. O di magtigom ang mga Hudyo, moapil pud sila. Ang tuyo aron makasangya po sila dito kay kung dili sila moapil dito, unsa ang nila pagkabig sa mga Hudyo nga mao man ang adlaw sa panagtigom nila. Unya akong sublion tong Church History by Locke, no? Ang Church History by Locke giingon ang mga matuuhon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing o gunahuna. Sa sinugdan nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinaguga. O taga kasagaran ani Sabado magyud no di unta mulalis anak kay magapil-apil mangyud sila sa sinugdan. Pero kung teaching gyud pagtulon-an dili obligado ang Kristiyano ana kay giklaro na ni San Pablo sa Colossians 2:14-17. Oo. Dili man ebidensya nga kumo mag-apil-apil sila nga mao na gyud nay adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyano unang-una ang maingon lang nato nga alang sa mga Kristiyano kung Sabado paghapon na nauntay bersikulos Biblia nga mabasa nato nga si Kristo og mga apostol nanudlo nga kanang Jewish Sabbath ipadayon paghapon na obligado paghapon na mga Kristiyano ana o bitaw dito sa kuan sa plaza ako maning napangutana ingko kung kanang Jewish Sabbath kinahanglan pag yun mutuman ang mga Kristiyano ngano man nga wala may bersikulos Biblia nga nanudlo nga si Kristo nag-ingon nga kanang Jewish Sabbath obligado paghihapon ang mga Kristiyano wala gyud bisag usa ka apostol nanudlo nga ang mga Kristiyano obligado anang Jewish Sabbath. Oh, kung atong ikupara ang mga Seventh-day Adventist ug kining Dios Biblia si Kristo ug mga apostol wala gyud mabasa litra por litra nga nanudlo si Kristo ug mga apostol nga kinahanglan kanang Jewish Sabbath ipadayon paghihapon as mga Kristiyano. Wala gyud. Kung mato ka sa Adventist, sige gyud na nilang ipanudlo diri sa radyo, sa ilang simbahan, sige na nilang ipanudlo nga kanang Jewish Sabbath ipadayon gihapon. Wala, wagi bisag usa ka bersikulo diri sa Bag-ong Testamento nga si Kristo ug mga apostol nag-ingon nga kitang mga Kristiyano obligado gihapon anang Jewish Sabbath nga is Saturday. Of course, ang mga Hudyo ilan ang gipadayon kay wa man dawata ang Christianity. Ang pedas regudaan ng tuli. Kanang tuli gidibatihan na niya itong unang council sa iglesia. Diba ang unang council sa iglesia, dili man itong sa Nicaea, sa Hippo, Cartago, sa Laodicea, sa Vatican. Dili, ang unang council yun sa iglesia, katong sa Jerusalem, nasa buhat 15. Katong gidibatihan nila ang isyo mahitungod sa tuli. Kay nao may ubang mga Kristiyano maingon nga, kinahanglan paghihapon magpatuli ang magpasakop sa gingharian sa Diyos. Diri sa Bag-ong Covenant. Naingon silang, labi na itong mga nakasabot yun sa pagtulunan ni Kristo. Wingon nga dili na kinahanglan ang tuli. Pero na paghihapon yung mga Kristiyano nga wa pa kasabot magpatuli gihapon kay mayon sila kinahanglan yun ang tuli. Munang gidibatihan ito sa Council of Jerusalem, unang council. O na sa Acts 15, then itindog ni Pedro ang silbing prime mover, prime minister o executive minister, pagtingog niya undang tanan ang desisyon nga dili na kinahanglan na. O, kanang tuli. Oh. O mao na ang hilom gidasunan dai ni James obispo dito sa Jerusalem. Hilom ang debate. Amo to unang council sa Jerusalem mga igsuon. Nga gidesisyonan dito as a dogma of faith nga di na kinahanglan ang tuli, dili na obligado ang mga Kristiyano ni anang tuli nga instruction sa Old Covenant. Sa Mosaic Covenant.
o ingon ana mga igsuon. So ingon ana pud no. Diri sa Church History by Locks, giklaro na nga sa bag-upang simbahan ni Kristo, ang mga Kristiyano mag-apil-apila ng tigom sa mga Hudyo diha sa Sabado. Pero naisumpay, giingon diri, apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw sa simana. Anos a sila makasimba sa Diyos sumala sa ilang pagtuo kang Heso Kristo. Church History by Locks, page 9. Umaw na mga igsuon. So, ang mulutaw ani ron, ang mga Adventists, maayo kay sila mo basaan ang Jewish Sabbath. Kaila man ang gipadayon, di ba? Pero ang ilang gi-ignore, kining unang adlaw simana. Nagibalaan yun is mga Kristiyano historically. Diri nila ni na-miss. Kay dili man nila i-appeal ni silang panudlo ng kining Domingo, gibalaan ang gusto mga Kristiyano. O kining sumpay diri sa Church History by Locks. Nga apan aduna sila'y kaugalingon ng mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw simana, anus a sila makasimba sa Diyos sumala sa ilang pagtuo kang Hesus Kristo. Unya na dumduman ako apikin na rabang oras di paghihapon ako ni Matiwas ron pagkasunod Domingo kung naapa ko diri ay naaraba ko'y wala rabag pasin sa sunod Domingo wala ko diri kay tuwa ko sa Dumaguete 19 murag naapa ko no. Murag 26, may murag wala ko diri. No? So, mauna nga, ako pa ihapon ipadayon, pero wala pa kumahuman. No? Dagan pagaling akong basahon sa 2nd century document, 3rd century document nga ang mga Kristiyano Domingo yun, no? Kay, ang atong kaatbang ani, mga Adventist, ang ilang pag-probe nga sa Bardog ihapon, kinirang unang siglo, kining naas Biblia. Nga, wala nila mabantay nga ang pag-probe anang panagtigom sa mga Kristiyano dili lang unang siglo kay ang Christianity gapadayon sugod ni Kristo sa ato pa i-prove nato kay nagpadayon man unsa gyud ang panagtigom sa mga Kristiyano dili lang unang siglo hasta pud ikaduhang siglo ikatulo ikaupat kay ang simbahan ni Kristo nagpadayon man ang Katoliko makapamatuod nga Domingo gyud na mangigsoon kay labi na sa 2nd century nga wa na masulat des Biblia 3rd 4th na wa gyud Kristiyano dihang sakop sa tinuhoan ni Kristo nga eh, nagbantay gud anang Sabado. Sa pirmiro lang na pagsugod-sugod labi na katong gi-decree na sa Council of Laodicea kanang basa-basahon nila nga gi-dogma of faith na gyud sa simbahan nga Kristiyano nga undangan na gyud ng Jewish Sabbath kay dili ta obligado ana kay nasa buhat 13:39 dili kuno ta matarungon sa covenant ni Moses. Adiri na kuno ni Kristo. O nang dirita manalinghog sa simbahan nga gitukod ni Kristo kay naa niya ang tibuok kamaturan milabot na sa tinuhuan. Then sa katapusan mga igsuon, by the way, kining Lucas 23:54-56 kay mao ra ba ni ligon-ligon kay nilang balik-balikon nga si Santa Maria nag-observe anang igpapahulay sa mga Hudyo at tangin ninyo sunod Domingo pohon mga igsuon. Nganong gibantayan na pirmero nila, no? At tangin ninyo unsa pagtulon ang Katoliko nganong ang gibantayan na pirmero pero sa ako nang napahayag murag na naana dito ang partial explanation pero ang detalye ana at tangin ninyo sunod Domingo pohon. Napaday ko napagali ko ito bagonon nga ako kung nadunggan sa ilang programa sa miaging Domingo wala na ako may isguti at tangin ninyo sunod kuan kay ilang gibasa tong kang Cardinal Gibbons nga libro niya. Ang ilang gibasa kadturang objection wala nila ibasaha ang explanation sa Cardinal. At tangin ninyo mga igsuon sa kuan kanang sunod Domingo pohon. Wa naman ko'y igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kininalamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ng kakayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.